si Manghilin eh. Hey, good morning. Maayong buntag Pilipinas. Ito, may buntag Bohol. Rinaya, morning. Morning, manang. Oh, maayong adlaw listanan. Kami ray mabilin karon kay si Rosalina tuas balin siya. Hapit to si Jag Panuroy og Palidja. Kami dari wa man may suloy kay giharvest naman. Saka 2 kilo na to eh. Ano pa ito da? Balik ulit sa ay. Ako, kuande ko. Mamagos ko tekeg sa lukay kay wa ko silhig. Huwag mo kong silig at sikot kaya nagsasakaman ka pong butang sila sa isa da may dahos lubi amang imong silig karon kaya inja og mawag zamog mga hoy na pod. Good morning mong tanan pala ni Jit Mendoza. Good morning first ko ning tanaw gapon Noel Dominguez sa Cebu, salamat. Og ni Bilma Macabalo, ni Ma'am Yuning Ayop, salamat ma'am sa advice kanunay, og ni Ma'am Cherry Ulrich, salamat nitong tanan. Sa katuniingon nga nakabanding na jud kunog Aisa og si Aisa kuno liwat si Jang mama, liwat man gud kay inahan man. Dali na pug banding nila kay bubalik na dito sa Manila si Rosalina. Kaya si Milita na kuno sa Agosto pa uliin. Tatay ningan nga si Mita kuno wala na kuno pabayon. Agitang bata og dali si Jadi magpabutang. Way laing mabuhat na ni. Sige kagos. Ngano lagi ni Inter. Katapos sa Mayo. Ha paghang matahar katungan sa amin. Na-misplace na paghang sa amin. Bang ko sa amin ron. Pangitaan pa to na. Mamagos ako ron. Wa pa ko makalugar sa tunang utana nga nagputo na ba ko, nagsuman, wa pa. Kay wa pa ko'y kahoy, wa pa. Wa pa ko mga hoy, hala. Laruan. Kisam na. Laruan ni Aliato. Hi, good morning, darag sister. Rosalina, manurit ko nagpalidya sa mga hagna. Hagna, ligjag palidya. Mga kwarta po. Manidya na nagpalidya na. Nagpila lang kilo. 50 naman ko ni ba? 50. Nagpilang kilo. Kuno, manuroy. Sakto na. Singgit palidya. Idong mo na ilo. Ginukuman nga birhin mo maninda na bili kadaog. Hindi ko makuhalaw di ba? Sa baka ni Niza? Ay? Motor. Ilikod ng imong bag. Pato mo sa first time pa rin sa kahit motor sang anak. Gaba ka ma-adlip tanang. Hindi. Ang kuglok sulok sa dyan. Alas ni ko kadug. Ako ba lang ina nga sa lukso ra ba ko katong kami. Adi mo lukso. Lagi tugod sila nay. Manang imong patay. Ay limbaro. Nang di mo ko hapon. Saglin pa ka. Adi. Siguro yung may bata. Mani makasa lagi kay di man lagi mo ditso lagi di mo gawas. Aw mo gawas mo di mo langhid. Bitaw malanghid na ras. Kuan manuri nagpaliza. Aw malanghid karong mahalinan. Ha? Net. Nabali mo na. Inal sa gulang. Kanto din kanan tayo magipagamit. Sana all palidya 50 kilo. O Manila pa ni 120. Sa Kabuk 40. Palidya. Kila kilo na Joy. 23 ni. Apa titis? Hapin ko no. Di na ay. Kay. Di na kay. Iso ora may kuan. Asa manihag na balin siya. Kamu manding magaban. Tupog mo naugos mo disag na. Manuri mo sa kapil. Yaw madi mo. Tabangan ko no kang Manlina. Limar. Mano ilang palidya ron deliver. Kaabag panuroy si Rosalina og si kani Brad Ajoy Jr. Ariston. Oh, alos dara. Sige na paglantaw ni Ajoy dara imong agaw. Ano gaw? Bigal sus nang nimo. Musta ko gaw? Tamas barko. Ha? Tamas barko ni sakay man. Isa kan pakalos balik? Amo ba? Kita betos palijahan. Mo nila sa manuroy sila Rosalina ron. Ako mga hoy ko ron. Dili suki na. Deliver na soke.
motor. Magmotor lagi sa ibilin sa lungsod. Kasaka ba ko na mo kamang? Wala may hagdanan. Alag bata. A few moments later. Nalapod ko. Wala. A few moments later. Hindi ay. Naman ako nangahoy. Kaya magkuhan ko. Bagos ko ng silhig. Kaya wala silhig. Kaya yung padug mo palit. Magos na naman. Wala yung bagusan ka ron. Ay nga ako daan. Kaya ito na sabay. Ano na. Paton. Galing ni. Musilhig. Ato rin sabay ano limpihon. Galing galing. Parang di pang akakdaan. Lima ka palwa sa 2 to 4 lima ka kuan mo nang imong silhig. Ano bagos ako silhig. Para patukog mo sa baped ya. Hindi po ko mamagos ko balik ja. Imong kuryente lagi. Muti bayaran ako. Ganian ka. Nga mo das minggu das kon pag kon. Mo ni artist mo ni kon. Gansa mo kani? Ha? Kasa mo niyan. Nga mo das minggu das kalsada. Nga man ako pangahoy, nga man ako kuan panilhig. Para po ko. Mo kog silhig kaya gang silhig gamay na. Maut-ut na. Hindi naman mo palit kahit itong siliga sangig pa ito tag 30 man itong butok. Ano naman yung magos na naman ko kahug na po mo order mo dawat po ko. Maligta kong silhig. Maligta na naman kong silhig gano'n na mamiso. Sa Rosalina nunuroy magpalidya. Ako mga naman kong silhig. Pero hindi, kaya human naman ko nanguan. Human ako nangahoy. Ang ko'y, kuan, ang doble, namagha ko dito buhi ang gibilin. Nanguha po ko patay. Sa sako. Ang adlaw, kuan, tumahakot na ko naho. Hindi kayo mga lagi ngayon naman ko'y silhig. Kaya yung paggapon sila sa isa, nagpasaka og kuan, butong. Sakop na lamang kong kuan, palwa. Muni. Magos ako.
Bagus kong silhig. Ay, kana pala diya palitin. Kaya itong silhig sa una, harap ng pinalit. Pag-prentar ng gamada. Saraka, kuyrot. Ano nga magdito po ilang lingaw. Init ng padog maghagbas. Silong na po ko kay landong madani. Magos na lamang ko. Kaya hindi pang hapon-hapon, malagi ning signalan sa amo. Dawa pa ka. Kuan. Nagpagulod. Ato na pabis amo dyan. Ato na po nila kuyaim. Magpasignal. Ang mga pulis Cortes, pasensya na mo diha mga apo. Apo kalugar nga ha. Kung ako diha mo nga ditso na. Ang gaining yamar na og trabaho, hapit na lamang ko diha. Pasensya mo sana man santa man nga. Pitos ag panahon, karong panahon na. Kumusta naman kung yung tanan, labi na ni Ma'am Yuning Ayop, morning Ma'am Siri Ulrich, sa mga bagong sumisilip, basta mong tanan, salamat sa pagkuan, salamat sa pag-filming, subaybay, at ang mga niingan nga, ang suon nagpuno sa kasali na lote kung sa isa. Mga ang lisod food, hindi mo liwat ni Zang zaman pang inahan. Labi day, sabihan na. Haba ka napit? Haba yung mamaday. Aw. Yung sumakada na, dapat sa init. Anong sit out, Jason. Opa, Violet, Pugmando. Sana mo, mga akong baby precious. Mga akong baby precious, ay makabidyo ko lang ito makakita kas bata o katukos kong nang iyon lagi. Kakan laging arang kait ng nandani. Santa nga, wapamabutag among pamabutag mga sa among pag meeting mga daman ko, mga hoy kay bakong sayang may abot sa among kuan. Kaya kang sakay so, na-request ko din yun. Magbiko ko no, kay ang pagbiko. Basta, masaya makita yung kakuan. At least na po ko kahoy. Nabalik na pagang tubig. Kompleto na. Tita Manding, tuwa na ning lakaw. Tita Manding, namaligzag palidya. A few moments later. Sinday. Diyan mo yung gusto na huya ko. Pala gusto magawa niya ko. Anong gustong gawin niya dyan? Nangis ka giro. Wala. Hindi, Sabayan ganyan yan. Ganyan yan yung aso. Ilang iro. Ganyan yan. Wala naman yun. Binot yung mata ni Bernard. Pay po ninday. Mahinga pa naman siguro eh. May buhay pa yan eh. Sabi mo lang. Kaya pala gusto ko mauwi eh. Alam na pala. Mawawala na rin pala siya. Alam ko wala ako dyan. Ipaano yung mata? Gusto pala niya umuwi ako. Walang mawala siya. Magdasal ka na lang. Uy. Huwag Huwag mo nang tanggalan na ano yan. Hindi pa yan. Hindi pa naman ano sa hospital niya. Ano magmilagro yan. Mabuhay yan. Ay, naman ang paraan. Tanggapin lang natin kasi yun nga, ang ama mo hindi man nakikinig sa bisyo niya, di ba? Araw-araw alak, araw-araw kubra. Wala na. Yun ang dumating kaya kayo, huwag niyong gayahin papa mula singgiro. Huwag niyong gayahin na singgiro ama niyo para mapataas pa buhay niyo. Mana sa pinagmanahan. Mana sa lulong tatay nila. Mana yan? Oo nga, tatay niya, ganyan si tatay. Tatay niya ganyan. Lolo niyo sa tanay, ganyan. Hindi ako nagkukulang kay papa niyo. Alam niyo yun. Ha?